Mga igsoon, medyo sakit-sakit ni alang sa maigo. Pero dawata. Kinsa ninyo diha, or naa ba kamoy kaila, nga sa una, kusgan pa. Mahimo pa niya tanan. Sa una, sikat, ilado, influential. Sa una, hambugiro, galot, kay daghan pagkwarta. Sa una, gamhanan. Pero karon, walang-wala na. Dili na sikat. Wala na'y power. Nahagbong ang negosyo. Na pobre. Dili na kusgan. Luya na. Tigulang na. Walang-wala na. Sa giingon pa sa among karaang obispo, Bishop Manggiran, sa kusgan pa, Tarzan. Pero karon nga walang-wala na, Tansan. Kinsa ninyo diha mga igsuon ang maigo. Ako na ako'y kaila. Gamhanan, sikat, kwartahan, dakok negosyo. Sus pagkahagbong sa negosyo na pobre, dili na sikat, wala na inipansin niya. Walang-wala na siya. Back to zero. Unsa dayo'y reaksyon nga akong kasagarang madungog. Wala na ko. Pildi na ko. Dili na ko tao, wala na ko inawong ikapakita sa uban. Mga igsuon, ayaw og sultian na. Ang akong suggestion, dawata ang imong kapildihan. Dawata ang imong kahintang kung unsa nakakaron. Kay ang pagdawat sa kapildihan, that is what we call humility. And remember, gikan mismo sa baba ni Kristo, kanang humility, maunay makapalangit nato. Mauganing diri sa ebanghelyo, di gyud niya ipaputol ang sagbot, ipakuyo gyud niya sa maayong tanom. Kay kanang sagbot sama sa akong giingon miaging adlaw, makatabang na nato nga makakita tag positibo gikan sa negatibo. So kanang humility, maunay mo gawas kung imong dawaton ang imong kapildihan nga ingon ani na gyud ko karon. So mga igsuon, akong isuggest, kung naamoy kailang nga nakasinati ana, ipakita ni nga video. Dili aron ato siyang pikatan or atong ipamukha ang iyang kapildihan or pakaulawan. No. Ato siyang dasigon nga kanang iyang kahimtang karon, kanang iyang kapildihan, mga pagsulay, iyan ang dawaton nga mapaobsanon because humility is the ticket to heaven. Okay? God bless!